Yun guys. Oh, English ah. Stop cut. Stop cut. Stop. Buang stop cut. Ano stop cut? Stop. Magulong ka. Nya. Ereng, English ereng. Stop cut. Hi guys, mayong hapon sa inyong tanan. So ngayon mamangas mi ni Koreana sa bukid. Ya dia si Koreana guys. Diri Koreana. Oh, anter kay si Koreana mo English da. Hi guys. I'm going to Mapua because my Lola is there. Ano si Koreana guys, kay yang in English wa din hiwa dito. Te, pangas sa mi bukid te. Bahala di magkadimao basta kay English ah. Oh, sige, unsa na pag gisurya da ngagsakan sa motor. I'm going to sakay ng motor. Ay, sa pa. Pangas mi sa bukid guys, kay si Riri manigway dayon kami dato ra mi ila mama. Hey guys. I'm going to Mapua. Hi guys, I'm there in Lola because I'm basa because the rain is full. The rain is full. So di ana mi ila mama guys, anya magkapita kay nauwanan man ta. Kay manigway ta sa baka. Na nag-uwan man, mga pinata guys, mga pina lang ta. Pero napakulan ni mga. Ha? Kuy tubig bro, dapat ini na. Anawan napabainin na. Nato man. Ngayon yung tuyo lang. Mother guys. Tuyo ba? Sa inyong sudan mother. Naman kape ni mo ma? May kape ni mong steak? Doy di doy. Kumain ka mga hindi mo. Sila manang dari guys. Dali na, agkabuing na niya siya nga. Nadala siya. Hi guys. Kabugno pa ni mo eh. Di pag istorya na, nanay is Nana is there. and What? And this is yung like yung sister pero yung anak. Yan, sister niya lang. Hindi ako nakaintindihan sinabi mo. oh, English ka na. Ay diha kay challenge ka na niya. This sister is yung anak daughter mo. Ay, Ay lang, tasa lang report. Koreana. this sister is yung Dali. anak. Kape mi guys. Eh, duha lang, napay lululo. Panghatag sa karon. Gamar akong yun. $1 $1 million. 1 million. Kalabasa. Kalabasa. Amo ka nagkunda taloy. Kape ta guys. Nya ang atong timplahon sa kape ni Riri kining kape ni Mother nga manggustin na pamay-gamay. Manghit sa tag kape ni Mother. Gini ako guys, Nescafe. Ano ba kasi tasa ni mama? Sila man kapihan. Oh. Kalulo na, kalulo. Ay bisita si Lolo guys. Ito kita na sila. Ay bisita si Papa guys. Ang kape ni Mama. Ang ba ng kapi? Lut! Kupi sa dipliko sentral ni lulo nili. Ang nga sa bada ng asukar. Malulo na. Kape tag mangosteen. May asukar din gamay. Ano, avocado ni mo nang?
Gunting na lot ni kwate to si bilot daw. Gunting. Ah, kani nga ba mga ka. Nag-uwa na gid guys. Pa naka-harvest, umaduling harvest ni. Ang bago mong kabaw, nabago mong kabaw guys kay bayluan sa kuan gamay. Kay tiguang naman to nga kabaw ang iyang gidragig ni Riri, nagipabayluan ni busing sa gamay batanon pa. Ay, bago rin ah. Di pa na siya maka sugakod pag dragging guys. Galing ka. Di asing kalita guys. Dapat di ko na kay ingon ang mga followers na ipa Unsa man to imong uban ko ta video nga mga mugbo man kayo? Datan ko nagbulak guys. La thank you kaayo. Agamin sa data. Ala to bigla mo. Agay na dito bigla na day. Gisudlan ko gali sa tubig kaning way mga gamot. Asing kalita diri guys. Naunsa naman ka iyang video na ning mugbo naman ng kayo. Na iris ingon lagi sila nga ingka. Dato taga Japan, ingka taasa ang imong video. Nya anong mugbo man kayo? Mo na pura ang post na. Pura na kuno sa tinanaw sa iyang video guys. San asa ang video Na lagi. Pag uli na po siya din sa iyang bukid kay Sabado man. Pwede naman siguro. Adi lagi mag-video gid ko sa kita ba. Sa wala pa nakasubscribe sa YouTube channel ni Inka Vlog, pa-subscribe naman baka naman guys masuportahan ninyo ang iyang YouTube channel. Ang iyang upload dito mga mugbo ra kayo ambutan niya ano ka. Tigwal ni sa kabaw ko kay. Ang doon ni Papa. Kuan man no. Tumawa man ng hugas sa plato. Kami doon ni Papa. I'm going to tigway the kabaw. Pagka nila guys, Papa guys ha. Ilisdan among kabaw guys. Muan sa gamay. Ay, ilisdan man kay. Kuan man no. Ilisdan to para. Gamay na, di na makadrang si Papa guys kay. Gamay pa man. Ito pagkatapos ni balis. So. Ilan dyan mo. Yan guys. Abo ng guys. The kabaw is little. Guys, ini guys, sangat papada. Tanu Japon ini guys, enak sino ang dalang Japon. Enak motor. Aku saya motor si papa din ni pati bude. Kuan. Yang kabar itu guys. Sabot ini. Ini. The cover is little because swab the cover is big. Because the swab is little. My cover is my dad. My cover is my papa. This is big because the swab is little. Hindi na nastop tanggap. Hindi makatrabaho. Because my dad is trabaho. Tahakot pa kata. So dito is the big. Sub dito. Kailan ka ba naman guys? Excited mo. Pero guys. Himo sa gamay guys. Isda ko naman gamay. Panood nga pa? Lapang ang daga na nagkunya pa. Ay, kung ipagkawan na pa din. Panglaka guys, lakag ko. Lakag ko niya guys, mapailiwit na ang pagkabas ng lakagaon ta. Dan lugar ba kayo nakadidyas pa, sumagin ta.
Ang kagman guys. Sa una, ano daw, Kabaw is running because I'm isla. Dahil running food. Likag po niya. Kabaw is running. Because the big mumu is no run away for me. The big mumu. Mumu. The little mumu is run out for me. The little mumu is run paingon din sa ako. Labig mumu. The little mumu. Ayan. Ang lakag na siya guys. Dilakag lagi ako na ganina po. Running for me. Apalungag mo na. Gagaon to na. Ano guys. Gamay pa siya. Awag kasakyan. Nasa likod pa. Guys, pagbakiro po kami guys. Piruan ka guys, kay ikon pa guys. Hanggang siya. Sabihin ko una, ikot. Bakiro mo na siya guys. So, ganyan na guys. Papalay sa nangkap. Napag pa. Kauna na sila guys. Nantak pa guys. Bago pa nagsidlak ang adlaw. Pakaunin siya ni Papa guys para dili magdako. Bakaw na mo guys. Gamay naman ka daw guys. Hindi naman ka daging guys. Kaya testan man guys. Ganang gamay guys. Tanawon ko ni guys, basta nakagun sa pero na ganun no. Layo ta. Basta nakagunta guys. Na, hiwi iya ba pa da. Basta ka ba nga siya. Ang ano ka ba? Hiwi. Ano si. Ang ilong pa da, hiwi da. Dapat siyang lang ang tingnan guys ah. Lakanding niya labat tara. Isa kanding tara dito. Sabsaba ra. Mara ang kabaw dito padulak na sa nako. Kasi sungagun to guys. Ano na? Ilan dyan guys.
Ang isa lang na guys, giihaw. Sabot din dyan. Dua to kabuk ni ihaw pa isa. Isa to kabuk ni ihaw da. Isang ihaw dahil guys. Ang kajak kape. Baida po niya guys ang mga kabaw. Ang kabaw is babae. The mumu is girl. The mumu is girl. Ayos na guys, kaya butilo puminsan. Ano na dito? Kabaw kasi pa siya doon na ako. Doon lang kayo na guys. Tira na ka. Doon na lang karapangan ako. Doon na siya. Bata pa kayo siya guys. Gamay pa yung sungay. Siwi yung ilong lang. Siwi yung ilong. Kaya ikon man o pagkaag ka ng agkataban sa kisi yung ilong. Wala lang kanding guys. Ang isang nagsaba ra. Taga na lang kanding ang pulingan ko. Guys. Naglayo ay na. Ihikot na rin. Ipapakaroon guys. Magunan ako pa? Unan ako? Unan ako guys. I'm going to the house. Because I'm uli-uli. Because ikauna ko ni Papa. $20,000. Ba't na lang guys? Ba't na cellphone? Nari lang. Kanding. Una na ko guys. Hadlock rin ba kayo guys? Tingnan natin kung mahadlock ba tayo. Pero isag naman natin. Papunta natin sa bahay guys. And ano guys. Una ako ni Papa guys. Because my dad is bakiro the mumu. Because my dad is bakiro the mumu. And una. Because dad is bakiro the mumu. And una. Because ikaw hindi pa una. Ganito guys. Kaya nga. I'm about the house. I'm about the house. Dito guys. Trabaho na siya. Wala pa naman ito nasugat. Nasi mga guys. Abot mo.
My mom is kapi-kapi. And the momo is Mga tita, guys. bakiro-bakiro. Na taas imong vlog. Oh, narang. Mao pa na imong vlog suka dito kaniha. Hindi atan. Pila pa ka minutes? 1 minute ra? Naman, 13 minutes na. Ay, the momo is bakiro-bakiro. Nipauna na lang ko ni Papa. Kadagan lang. Naman. Kapita guys. Tigoy sa momo, guys. Asay humana nga English man. I'm done. Wala pa dahil kami. Makiruhan po ito. I'm done the tigway-tigway the momo because bakiro-bakiro is Papa. Maraming salamat sa inyong lahat guys, sa inyong suporta sa amin, to all viewers and subscribers, mga solid supporters, silent viewers, ug sa mga hindi nag-skip ng ads. Daghang salamat sa inyong lahat guys. Ya, dia guys, ang dala ni Inka nga bulak kagahapon. Iman siya nga nakuno siya mga bulak dadto. Nang ko dad ko Inka. Namuni iyahang gipang dala nga bulak atong tan-awon guys kay ato ning ipang tanom human ta dito sa kusina. Ato na din to ipang tanom. Ato na din siya itanom. Di ara. Unsa man ni siya nga bulak. Ni gabi-gabi ang sabi niya. Kani siya guys ato ra ni ihumol sa kuan. Ihumol na nato ni siya sa tubig pareha dito sa akong altar nga gikuan nga ako ra gyapon gihumol sa tubig. Ang kani nakuan og unsa ni siya nga bulak kani Dalasan ni dito kor sa kuan kor dito sa banyo kor. Kay dito sa ni butang kaw. Dala dito kaw. Kaya to ra ni pang tanom unya. Kay ako'y palit sa iyang kuan ni Koreana guys kay siya may akong ipa-vlog kaganiha. Na ako'y panghugas sa plato karon unya na lang ko mag-edit mahuman ko og panghugas sa plato. Kana siya ato nang ikuan. Na pa may kuan dito nga ato mabutangan ato ni siyang itanom guys kay para kuan na atong bulak nga kuan. Sige na dala dito kaw. Mayabo ng tubig na. Ha? Dari na hugas. Kuasa na una kaya rin makuha na ni kayo pang hugas mo sa plato. Hugas to sa plato guys. Gasi rin ako sa bulan. Isang bukusan na itong buhok guys para nga ay sabal-sabal sa itong Tapos puro man eh. Richland! Sige na ding, panilig na rin ding. Apil lang silong ding. Kaya ako higay dali sa pamahaw. Ang uban makatawa sa nalabas ang uban sa basta sa gamay lang sa sulod.
Sa hiril guys, o pa nag kuan kay mabilar ko sa bata gabi ito. Mabilar sa bata guys. Oy, si Richmond kay nakuha naman ko si Richmond nagnipon na ba? Siya nga aga. Hindi na kuan. Sige nagaman niya lakad. Pinagakuan kayo sa bata basta nabinigid ka ng magnipon na. Sa bata guys. Sabtanin yung English ni Koreana guys. Inyo kasabtan ng English. Kaya ganhi guys, mga hinugasan niya. Ito na yung trapuhan kaya para itong na butang dito sa butanganan. Ang oil na butuan nakabutang sa sudanan. Perting luta. Taman re. Kira? Kira. Ano hindi nga lagi magkaroon sa itong kape yun. Gamay, magpapanilig mo. Bantay lang gid karon, bantay lang. Nandiyan yung bugburuan. Basta. Basta sa oil. Guys, daghan patag paminta nga kuan guys. Liso. Gikan mo pa ning gipadala ni Ma'am Pinay Beauty. Shout out Ma'am Pinay Beauty. Thank you so much. Di apay kuan pamintang kuan. Paminta nga liso. Pagkapulan guys, nagkaabot. Dong, gitawag ka ni Papa mo. Vincent! Ito sa ning trapuhan dari guys. Wala. Lord, ano ba yun? Abot ko guys. Kanang uga na, pangmaan na ng uga. Dili, ipagawas na dito kaya makita sa init. Paglihok na sa imo noy, pasagdira na. Oh, nagmata na.
Nagmata na mo litawo. De. Nagmata na de. Asa man ikaw? Anong cry man na biina? Ha? Ano man na? Cry man na biina. Pisa na mama. Morning. Nagnipon naman ni siya guys. Mo ni siya nga. Si Bangaga. Kaya basin ladaan guro to kay na may isa nagtibaw. Ang isa gatibaway pa. Oh. Sayo kay ni nagnipon guys. 5 months pa. Mga ubos din. Ay, tanawa. Lah. Tibaw na gid din diwa. Tibaw na. Ano na, balik ka na. Balik ka na. Di nga ipakita. Huwag ka ay. Sayo siya nagnipon kay kaon siya glitson. Kaon ba glitson? Ha? Ano gini ay? Lagman pa. Kamot dala pa ako nagid English lagi kor kay aron English Ari, speaking. sikyo. si cute. Open your mouth. Okay. Okay. Baka ko din ako. Ikaw ka dulot, kaya bata ko. Yun, di. Maak na sa sunod, guys. Gipon yan yung gipon. Gipon. Sige na, paghaling na kay gipon sa buwan. Ako atong kalakaw. Open, dama. Ay, di. Ako da ayo. Hindi pa naugasan mo. Ha? Pablo kaya sa ibot tidak sakit kita. Huna na ni putan sinipon. Ah, di ko ibot sa ngipon bala ida. Ako mo ibot sa ngipon. Pag agwanta mo sakit ay mo paibot. Nagtuo ba day mo kawala ng sakit kung di na maibot ang ngipon nga daw. Bulaos ka magkindi. Sakit ko ng paibot dia. Yan na na. Ading de Ha? sana mingming. Na mingming. Burusol mingming. Napoy sili guys, na harvest ni Riri guys. Oh. Ito. Bukid. Dan aram siguro. Oh, ambot na. Ano yung Parang sabi na siya sa bukid. Yan maghaling ta guys. Amang pusporo. nagkuhan ba? Maghaling ta kay magluto tag bulad. Wala ito mga masag. Wala ko ba yung siling Nakahaling na ta guys. Ato na itak ang ato kalaha. Ya di ay bulad nga atong lutuon. Luto lang ta sa gamay, di lang matug daghanon kay aron dili ka hurot daw, dili ka pundo sa lamisa kay kung agluto ka sa daghan aga pundo sa lamisa mga bata galantaw ga kuan na mo nang gamay lang atong lutuon guys. Ito na may mabutangan sa oil guys na aton din ilunod ang bulad kung mainit na siya. Yan, si Riri na guys, katuyang hinarvest nga sili, iya pong gibutang dito sa sukaan. Nato na ning luto ng atong bulad. Ito na ning isa lang guys.
Atong dugangan sa oil gamay. Okay, gamay tayo kung mabutang. Nagsibintoy po dito guys, naglaba. Luto na guys, atong bulad, sudan na to sa pamahaw. Pero ning hawason ang kalaha, kay aron dili magdupot. Ato ning bungkagon atong kahoy guys. Kay sayang mag-agay ang ininit day. Sublisan ang takuri sa tubig no de. Sublisan na sa tubig o kay atong initan. Dali, kay mintres na pa'y kalayong. Sayang ang kalayong nga, kaupos nga. Ya, napamay atong kalayo guys, ato sa ning tag-angan sa takuri kay para nga natay ininit pagka gusto tag kape kinsa tong kagusto inom sa ininit na ay ininit dayon agka kuan nya diri ta tiwas atong trabaho guys kay makapamahaw ta. Kitay kuan na ni karon kay assignment. Sa mahuman dili sa trabaho nakuan ang manok dana kay pa sabong-sabong man. Yung bantay. Ha? Purahaon. Giripila na din niriri sa suka. Kanang iyang butang nga suka mao nang tuba to mong gigamit to pagbuhat-buhat kay may nang giinom sa tuba. Di man sila mahilig din ipog inom sa tuba aw nahimong suka. Ayan ang gibutangan sa suka o lami na kay natong lasa diha guys pero di sana siya kuan na ng suka kuan na siya dana pero di na siya kakuag suka kay pangayog kuan na sad. Nga kaon siya tamban kagabi guys sabi niya okay na buturaan siya tiyan oy. Hi guys, yan guys, mamahaw na mi. Mamahaw ka guys. Tarungan na imong speaking dekor. Eh basig makahugas ka trato. Bulan atong sudan guys. Siririto na nagpanga sa bukid. Nagkaon na to siya mag-una. Hola Vincent! Mama, tagkaon karon ikaw sa maghugas sa plato No. Ay mag-edit pa man ko. Mag-uli yung papa. Panta. Yung agto sa plato. Maligo ko na. Unya na takaligo dungan takaligo. Dugay nakakaligo kayo. Mahuman mag-edit dai. Unsa day ka dai? Nagdalag yung papa sa bulang ko yan kung agda. Na. Hindi ang sana naman paglutang bulad na. So ko po ako di. Kuan ba niya pe? Gila, oy mama. Wala ya po. Kuan ni mama. Ang English ta diha ate mana. Kaya ron ang term tag in English makaadto tag Koreana, wala ang term tag English. Hi guys, I'm in this fish. Sana ulit. Ay, meat piece.
Fish, isda. Hindi naman na isda. Fried fish. Isda because you prito. And I'm it with my mom and with sister. Sana all. Sana all. Sana all. Tarungan na diha kay na. Hindi kita makapasar mag-Korea. Hindi, pag-abot din sa airport, ay ipabalik sa akin, kaya ikabalo. Namla, saan yung pagpangasahan nga, pulong ko sa English ito. Kung ano na. Where are you from? I'm from the Philippines, and I'm there because I'm to go to my mom because my mom is abroad. Abi sa din mom? Sabi nila mo. Pero nga pag-English, kaya para si mama, balik kung abroad. Mapas ka dito. Nato ni mas mama. Mundo! Mundo! Kan? Pamahaw! No, pwede mo cellphone te. Hulog na ba to? Sabi na. Patay na. Balik ako sa lampo. Pwede ko naman eh. No? Di ba naman naman? Ada rin ba mo? Balik? 22 sa uwi. Ha? Ako na rin pa rin. 22 sa gabok na ako. Ako bag mo, pero ako. Vlog ka na oh! Buong month. Piling kayo. Ako ba? Kuya Mingay! Yan guys. Oh, English ah! Stop cut. Stop cut. Stop. Buang stop cut. Ano yung stop cut? Stop. Magulong ka. Niya. Ereng. English ereng. Stop cut. Da! Da! Stop cut. Bright again. Stop cut. Brighten. It's Ngayon pa siya nga. The little Momo guys is swap my papa because the big Momo is the big Momo is running away for me. Momo Carabao, Momo. You're running away from me. Ang dagat Ayun nga nga. Ang Carabao guys, ang dagat man din pa niya ako. Running away for me. Kapo na nga aming upat na rin. Hindi nga pala yung kinamumulo ko agabi eh. Itong yung nanulod yung ilong. Pero gawin mo kasi ako. Yung bumig pangatawan sa isa, kaya mumig sa biyahe din lumawad din eh. Delikado, hindi pa kauntaran, hindi ka nagkatawa. English at kasam dito, hugas na. Tumama mahugas ha. Yung may mga high school niya siya, basta English speaking na niya siya, gusto na kagtubag. Ano na? Ano? Aga, sa itubag. Ha? Wala ako tubag. Ano? Na, ang tubag. Kasi may kanta na. Iba na buhog ka ng atubang mo to. Wapo. Pero ha, ayaw ha, sa istorya. Ano? Wadun, wadun. Where are you from? Who are you? Who are all W? Who give? Hindi mo tubag yun. Hindi mo tubag. Ha? Hindi mo tubag mo. Where do you live? Papa ka na ha. Where are you from? Country man akong from na. We're from the Philippines. Nila pang Philippines. Philippines area. Ang naalam ninyo, agabot niya sa Italy, agabot niya sa California, agabot sa Singapore, agabot sa Canada. Ang naalam ninyo, basta nagtuura mo, binhira niya sa ato. Basta Chris Ulo na sa Esperanza. Oh my God.
Nahulaan lang ninyo nga si Ma'am Lisa, gat 1 taon na ni sa atong vlog. Mama, say. Ma'am Lisa, say. Mama, say. Mama, say. Amot mig Saudi, Qatar, Kuwait, o naunaan lang. Abi ninyo, dinhi-dinhiran ni Taro na nag-English diha. Tingnan ko sila. Ilang ito lang naman. Huul Dario. Ito yung nga. Who is your name? My name is Richlin May Amar. Who old are you? Huul lagi na dili ay mawal ko. Oh. Hindi na ba na? Sir, ba? Ano nga niya po naman? Ag-apelo na siya sa pageant. Yang stage, cottage na din niya mong cottage. So, bakla siya daw, tanganan. Teng nene. Amon dati ganyan ko. Who is your grades? Where are you from? Where are you from? Anak ko ano itong iya? Kaya tong where are you from? Yung na sakto na to paglitok. Tatag yung Huwag muli, ay. tatag yung stage kay cottage. Sabi niya mong cottage, oh.